Oh, langgam sa Tagalog kay lamigas na risto holmigas. Ya, ang langgam risto kay yung lumilipad. Ano siya? Ibon. Langgam. Yung ibon sa Langgam, Tagalog. mag-ipon na ang kanang mga nagat, mga luhik. Be, Ang plan. naka istorya nimo. Unsay kalahian sa Tagalog ug Bisaya? Tagalog o Bisaya? O Tagalog ug Bisaya. Ang kanang Tagalog kay magtinagalog na sila. Nagalog nga Oh. na. Ano ginawa mo dyan? O kana mao na Tagalog. Nya kanang Bisaya magbinisaya na sila. Ngani? Nagunsa ka diha unsay imong gibuhat? Ano siya Bisaya? Bisaya. O kana unsay gibuhat nimo? Sa Tagalog unsay gibuhat nimo? Mansay. Ano ginawa mo dyan? O anong ginawa mo diyan? Nya kanang kinsa ka? Sino ka? O sino ka? Then kanang tagadiin ka. Saan po kayo? O saan po kayo? Nya kanang mo ana nga Tubi? anong unsay pangalan mo? Anong pangalan mo? Oh, nabi mo na Tagalog, Bisaya, Tagalog. Kunya, ang Tagalog, dako kay nagkalahian sa Bisaya kay ang Tagalog kung magtabi na sila na ginay po. Po? Oh. Doon na ginay po, pananglitan. Mo na sila makasugat nga tao. Nya mga siya katahuran, mo na siya. Magandang gabi po. Na ana gina. Magandang gabi po. Oh, ana gina na ginay po. Oh, na gina po. Sige nga po. Sa Tagalog po. Oh, po ginailahang tabi. Mao ginailahang kuan kanang termino po. Yang mga makasugat sila mana magandang araw po. Magandang gabi po. Oh, magandang gabi po. Mano po. Mana mano po. Please ba? Bis? Oh, please po. Ang Bisaya kay gyud. Mana mao gyud. Kato gyud. Ito yun. Nasa kay Hala, ka na, yun. Oh, dahil. Oh, mana kana gyud. Mao gyud. Mana Mao gyud. ang Bisaya mao na termino sa Bisaya gyud. Ano kay yun eh? Oh, Yun sa ta. Oh, nya sa Tagalog. Sa yun. Oh, kinsa gyud. Mana lang Bisaya. Ya ang sa Tagalog po. Abi lang mo ihap sila mana sila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 gyud. 10 po. Kanang mag-ihap sila, magbilang sila mana sila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 po. Ngano, duha ka po. 10 po. Mana mo na gud? Mana mo ka na may po. 10 Dagakit po. mo. Duha ka po. Duha ka po. Po. Pupuk mangga. Oh. Ya ang lahang langgam sa Tagalog kanang mga ngagat, mamaak ba? Ay, mamaak. Mga ngagat ba? Mamaak. Anak. Yung lumigas ba? Dito sa atin. Ang langgam dito sa atin yung lumilipad. Sa Visayas. Yung langgam sa Tagalog, mga Dato ngagat. ko namigas na din. Kanang langgam sa Tagalog kay lamigas na risto holmigas. Ya ang langgam risto kay yung lumilipad. Ano siya? Ibon. Langgam. Yung ibon sa Langgam, Tagalog. mag-ipon na ang kanang mga nagat, mga luhik. Mga ngagat. Nga po na langgam. Labi nagnaipiso. Ngano, namigas yung mag-iingon. Labi nagnaipiso. Mamaak. Sa Tagalog, ang langgam nila kay holmigas man. Migas, Oh, ang tawag nila sa holmigas, langgam. Ang tawag nila sa Tagalog, ang tawag nila sa holmigas, langgam. Tukog, langgam, katong mga lupad. Sa Visayas, ang langgam yung lumilipad, yung ibon. Langgam, Ano ba ibon? langgam. Lipad. Namigas. Ah, Naon sa kalibog. yung ang habol doon sa Tagalog, yung tumatakbo. Tumatakbo ya. Habol na, anak. Tumatakbo ya. Mayroong tumatakbo ya. Habulin mo yung tumatakbo. Oh. Yan ang habol sa Tagalog, yung may tumatakbo ya, habulin. Takbuhin mo rin. Habulin mo ng takbo, habulin mo rin. Takbo ka rin. Yan ang habol sa Tagalog. Pero ang habol sa Visayas, yung habol, yung kumot. Kumot? Oh, yung habol ba? Kumot. Sa kumot? Gikumot na papel? Kumot kanang habol ba? Kanang habol. Kinumot, ganyan Habol na ba? papel. Habol ba? Habol. Kinumot na papel. Kinumot ko ng papel ng akyat. Mo na siya habol rin sa Visayas. Ang habol rin yung kumot. Di mo mag-Tagalog, tukog, kinumot. Ang kanang kinumot, yung parang kinamay. Ay, Kinamay. Yung kinamay ba? Kumot. Yan. ang kanon day. Yan. Mo na ang kinumot. Kinamay. Kanon na papel. Oh. Kunya kung nagustuhan niyo mo mga video mga kiat, Please like and share. please subscribe sa my YouTube channel Probinsyanong Kiat. Thank you. Thank you.